The Lord be with you. And with your spirit. A reading from the Holy Gospel according to Luke. Glory to you, O Lord. While they were all amazed at his every deed, Jesus said to his disciples, "Pay attention to what I am telling you. The Son of Man is to be handed over to men." But they did not understand this saying. Its meaning was hidden from them, so that they should not understand it. And they were afraid to ask him about this saying. The Gospel of the Lord. Maayong buntag, mga igsuon ko diha ni Kristo. Today's Gospel from St. Luke echoes Sunday's Gospel from St. Mark. Sa duha ka ebanghelyo atong nabati nga gisugilan ni Jesus ang iyang mga tinun-an nga siya itugyan ngadto sa katawhan ug siya mag-antos, patyon ug mabanhaw. Ug mauni ang iyang mga tinun-an wala kasabot sa gipanulti ni Jesus, mga wala gyud sila nakaako pagpangutana kaniya. Natural kini nga reaksyon labi na og maghisgot ta og kasakit, mga pag-antos. Lagi kay dili taganahan og ingon niini nga mga sitwasyon, mga pagbati. Kung mahimo mulikay kita sa maong kahimtang og panghitabo. In our gospel today, we see Jesus inviting his followers to a deeper understanding of the cost of following him. Today, as we reflect on our gospel and also reflect on the lives of Saint Lorenzo Ruiz and his companions whom we honor today, Saint Lorenzo Ruiz, the first Filipino martyr, uyog ang 15 niya ka mga kauban nga mga misyonero ngadto sa Japan. Like the disciples, face the daunting journey of following Christ amidst severe trials. They were called not only to preach the gospel, but also to stand firm in their faith, even in the face of death. Ug sa atong bahin mga igsuon ko diha ni Kristo, kita usab gihagit sa pagdawat ug pag-ambit sa mga kalisod sa kinabuhi, isip iyang mga sumusunod. Like San Lorenzo and his companions, understood that their faith was worth the ultimate sacrifice. Wala nakapaundang kanila, wala nakapugong kanila sa ilang pagtuo ug saad nga musunod sila sa Ginoo nga nagdala kanila sa maong dapit. Bisan pa man diha sa baba sa kamatayon, sila nagmalig-on ug nagmatinud-anon sa ilang pagtuo. As we meditate on this gospel reading and the example of the lives of Saint Lorenzo Ruiz and his companions, we are called to examine our own lives, nining duha ka mga pangutana. How do we respond when faced challenges of faith? Kung tay-ugo na ta sa mga pagsuway sa kinabuhi, unsa ang atong bation, unsa ang atong buhaton? Musunod ba kita kaniya o mupalayo ba kita kaniya? Ikaduha, are we willing to embrace the sufferings that we may accompany our commitment to Christ? Since may commit kita sa itong kaugalingon nga musunod kaniya, ug muila kaniya nga siya atong Ginoo, andam ba kita nga mudawat, mukuyog sa mga pagsuway, bisan gani diha sa baba sa kamatayon? My dear friends, my dear brothers and sisters in Christ, in our lives we may not be called martyrdom, but we are invited to offer our sacrifices, whether they be in our relationships, diha sa atong banay, diha sa atong mga tagsa-tagsa ka mga trabahuan, sa atong personal nga mga gusto ug mga ambisyon sa kinabuhi, for the sake of love and faith.
Sama sa mga tinunan ni Jesus, we are urged to allow Jesus' words to sink into their hearts. Kita usab, gihagit sa pagpuyo, diha sa atong tawag sa gugma. Gugma nga tiunay, ug lawom gayod, nga andam mo alagad, andam nga mubarog nga malig-on, diha sa atong pagtuo. Sa atong santos nga misa mga igsoon karong adlaw, let us ask the intercession of Saint Lorenzo Ruiz and his companions that we might have the courage to embrace our own call to discipleship. We may be inspired by their unwavering commitment to Christ, fostering in us a spirit of perseverance and a deeper understanding of our faith even in the midst of life's trials. Sa dihang nag-antos o gipaantos og maayo si San Lorenzo, gituwad siya, gisud sa atabay, o gibuslutan ang iyang liog, niya ihumol, igawas na sad, ihumol, sa pangutana, andam ba ka nga i-renounce imong pagtuo? O kining tubag ni San Lorenzo, mo'y nakapakurat sa mga nagpaantos kaniya. Iyon siya. To live the faith is a call for all, but to die for the faith is a call to a few. Even if I had 1,000 lives, I would gladly give them all for my faith. Amen.